tulo kadagkong ilhanan nga nagpamatuod nga ang tanan nga Sunday keeper sakop sa iglesia sa mapintas nga mananap, nagipanguluhan sa gamay nga sungay sa Daniel 7 bersikulo 25 mga higala mga kaigsunan. Nga naman, unsa man ang tulo kadagkong ilhanan nga ang tanang Sunday keeper sakop man sa iglesia sa mapintas nga mananap nga gipanguluhan sa gamay nga sungay. Unang ilhanan higala igsuon, ang tanang Sunday keeper nagtuo sila sa Dios sa Israel apan dili sila mutuman sa balaod sa Dios sa Israel. Ngunit gingon igsuon ko ni Jesus Christ sa Matthew 15 bersikulo 7. Usa ka katawhan nga nagpasidungog sa ngalan sa Dios apan ang ilang kasing-kasing halayo sa Dios. Ngano man, nituo sila nga dunay Dios nga creator tag-iya sa tibuok kalibutan ug Dios sa Israel. Apan kining Dios nga ilang gituuhan, wala nila subaya ug tumana ang sugo sa Dios igsuon ko nga gihatag ngadto sa Israel. Nga kini untang sugoa Ecclesiastes 12 bersikulo 13 alang man ni sa tao igsuon ko. No? Ikaduha, nituo sila ni Kristo nga anak sa Dios ug mianhi aron pagluwas sa tao. Nituo sila nga si Kristo mo'y angay sundon. Apan kini igsuon nga pundok sa katawhan, dili gayud musunod sa pagtulunan ni Kristo. Klaro kay na may galekson. O sa gingon ni Kristo, Juan 8 bersikulo 31, ang tinuod nga akong tinunan, musunod gayud sa akong pagtulunan. Kining tanang Sunday keeper igsuon ko, ang nagtuo sila ni Kristo pero dili gyud sila mosunod sa pagtulunan ni Kristo. Kay matud pa nila ang balaod kuno sa Dios ug ang tinuuhan ni Kristo alang lang kuno sa mga Hudiyo. Muna igsuon ko nga nagbuhat sila kaugalingon nilang dalan. Ang batasan ni Kristo mao ang pagbalaan sa adlaw sa Sabado, ang pagtuman sa sugo sa Dios nagihatag ngadto sa Israel. Apan ila kining gisupak. Kay kini kunong pagtulunan ni Kristo alang lang kuno sa mga Hudiyo. So nituo silang Kristo apan dili sila musunod sa pagtulunan ni Kristo. O klaro kini igsoon ikaduhang ilhanan nga dili sila katawhan sa Dios kay di man gid sila musunod sa pagtulunan ni Kristo. Ikatulo, nagbuhat sila kaugalingong doktrina nga dili subay sa pagtulunan ni Kristo o kabatok sa kasuguan sa Dios. Unsa man nga doktrina ang ilaha igsuon nga giusab nga nagbuhat sila kaugalingong lang doktrina. Daniel 7:25, usa ka doktrina ug balaod nga kabatok sa balaod sa Dios. Ang Sabado gilisdan nila Domingo. Ug ang pinaka-highlight igsuon ko, pinadayag 9 bersikulo 20 na nagsimba sila sa mga ribulto, mga taw-taw nga hinulmagikan sa kahoy. Ilang gihimo igsuon ko nga ilang Dios. Ilang giatubang gipas-an-pasan. Ug mo'y ila igsuon gialagaran nga kabatok sa kabubuton sa Dios. Ug ilang ginahuna nga ang dagway kuno sa ribulto nga ilang gibuhat igsuon ko mao kuno to ang dagway sa ilang Dios nga balaan. No? Which is perting dakuha igsuon ko nga sayop atubangan sa Dios o atubangan sa balang kasulatan nga gidumtan gayud kini sa Ginoo. Wa sila kabalo sa teksto igsuon ko sa buhat 17 bersikulo 29 nga nag-ingon ang balang kasulatan, ayaw gyud ninyo himuha nga ang dagway sa atong Dios mao kanang dagway sa larawan nga inyong gikulit gikan sa kahoy ug mga bato. Diha sila nasayop igsuon ko, nagbuhat og kaugalingong doktrina nga sukwahi igsuon ko sa balaod sa Dios nga ilang gituhan. Mao kining tulo ka dagkong butang nga nagpamatuod nga kining Sunday keeper igsuon ko, gisupak ang balaod sa Dios ug nagsimba igsuog mga larawan. Nituo sa Dios apan dili mutuman sa sugo sa Dios. Nituo kang Kristo apan dili mosunod sa pagtulunan ni Kristo. Hinunua, nagbuhat sila kaugalingong doktrina nga kabatok sa Dios ug gikasilagan sa Dios nga mga pagtulunan may gala makaisunan. Hinaot nga magpadayon kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo.
Dili kita muundang hangtod sa unahan, igsuon kog atong pangayoon ang kaalam sa Ginoo aron masabtan natong kamatuoran ug masubay nato igsuon ang dalan ngadto sa matuod nga kaluwasan.